Gilamoy sa kayo ang upat ka mga panimay sa Sitio Oregano, Barangay Lawaan Dos, Dakbayan sa Talisay. Nadawat sa kabombiruhan ang alarma sa sunog alas 12:30 kaganihang tungang gabi nga miulbo sa luyong bahin sa Barangay Hall sa Lawaan Dos. Matud ni Kapitan Edwin Etcobanes sa Barangay Lawaan Dos nga nagsugod ang sunog sa panimay ni alias Manuel nga mikatap sa tulo ka mga tupad nga panimay ni ini. Gihulagway sa kapitan nga ang panimay diin nagsugod ang sunog walay koneksyon sa kuryente, kandila nga nabiyaan o kaha butane nga gigamit sa mga batan-on sa pagluto ang posibleng hinungdan sa sunog. Asoy pa niya nga posibleng nag-food trip ang mga batan-on ug nalimtan ang ilang giluto. Ang apuhan sa mga batan-on nga si alias Manuel, 81 anyos, naningkamot nga makagawas sa ilang Pinoyanan. Maayo na lang nga naabagan ang 81 anyos sa mga tao nga may responde sa sunog apan nakaangkon og mga paso-paso sa iyang lawas. Gibana-bana nga moabot sa 315,000 pesos ang danyos sa maong sunog.